Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makaubanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Upat ka mga balay sa Taguluan, Misamis Oriental na ugdaw. Pag-welding nga ginahimo sa usa sa mga balay nga nasunog, ang gitudlong hinungdan. Apan tag-iya, gipanghimakak kini. Ano yan dugang detalye? Ugdaw kining upat ka mga balay sa Purok 4, Barangay Sugbungkugon sa Taguluan, Misamis Oriental. Human gilamoy sa dakong kalayo, pasado alas 9 sa buntag, adlong Biyernes. Sumala sa BFP Taguluan, nga gama sa light materials ang mga balay. Hinungdan nga paspas nga gilamoy sa kalayo, nagsumikad matod pa. Ang kalayo sa panimalay ni Joy Hustol, din adunay ginahimong repair sa ilang second floor. Kanikang Joy Hostol na nagpakyaw ani og kanang pawilding, nag-start siya atong Lunes. So bisa mga silingan nga among gipangutana. Mo pa may pagsaka nila, magkating pa sila sa kuan, ilang gigamit grinder. Oh, nag-grinder siya. Tingala siya kay naroon ni sila sa pikas kwarto to sa babaw sa mua. Muto ni paspas og nauto isa, dagay siya direti, ni sigay to sa imong ibabaw. Duda ni ini nga linya sa ilang kuryente ang hinungdan sa sunog tungod daan na ug gagmay pa ang wire nga gigamit. Tinuon walay nasamdan sa maong hitabo apan nagbiling kini og 140,000 pesos nga danyos. Nay linya adto pero gagmay nga mga wire to. I-repairon pa sa to. Oh, repairon pa to kay pulian kuba kay nga tungod sa kanang kuan baka nang ulan na sige nagtuluway. Sa kakusog sa kalayo, gisaka sa second alarm ang sunog tungod dikit-dikit sab ang mga balay sa lugar. Kauban si Makoy Sepron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.